Pre, baltaran sa tagay ta. Ha? Tagay ta. Tara, tagay tayo. Tatagay na, lalak na. Okay guys, so what's up? Ayan guys, so nasa karon ng Tris Buwak Agri kay nana sa me another challenge. Problema ni guys kaya unsaon ni namo pag challenge. So unsaon ni siya pagpagi. Pero ang problema ang kuan ni ron kun kinsay magkuan tang tulo kung kinsay mo na mo kasa sa challenge. Oh, ana. Dili imta pwede pa bawon kun unsa na nga klase nga challenge kay para dunay thrilling gamay. Para didli ba didli. Oh, para thrilling gamay. Okay. Nasa to pa. Lumpia ta, lumpia. Lumpia. Oh. Ang usam ni lumpia Ang mudaog, ang mudaog ni for example. Libre na. Oh, libre na. Share malahi mo Si yung mawahe. Si mawahe ge. Lumpia, makulob, mahayang. Ah. Kay las. Okay ko. Chang ta. Ang mapildi mo muna. Che net chang. Oh, pili ka. Ang ano pili nga bara bari ko ah. Bato mo ha. Wala man. Wa may bara. Wala may bara. Una talaga daw guys, si una. Si una. Dili. Nga naman. Mao Sino nagdaog man? Mao may to sinabutan. Dili. Siya kadog siya buwan, buto. Ano ay? Siya lagi niya mapigo sa sunod. Ay, bikram mo kay mao na challenge don. Ako sunod eh. Okay kay sunod. Dili, wag sabot sa magkita. Mana na Siya may daog, di siya sunod. Ako sinabutan mo di. I-review ko ng video ko di ba ang sinabutan ang kon may maway. Ang daog ko noy. Ang mudaog ni for example. Libre na. Oh, libre na. Share malahi mo yung una. Share malahi mo yung una. Share malahi mo yung una. Dili mo tumas biyawan. Nagtalag. Kaya pre. Ano kita? Ay na reklamo kay mao naman ginay challenge. Angay bitatanan to. Ay, natalo. Musan man po ni. Yan lagi aga. Alam mo til pikas. Til pikas pesan. Saya apa mana? Ayo, tuos sa. Yan ba na? Pili. Ali pre. Okay, alalay ko. Ali na. Lingkod na siya. Lingkod. Ayo, X betul. X betul. Yan na ba? Ano ba? Na. Ada sa turun ba? Isun mo dire, pikas gini. Gini ha. Gini. Tandai mo sa katel. Gini. Alay pre. Hop. Alay. X. Di. X oi. Tinggal ubos. Ubos lingkod. Ikut. Ana. X betul pikas. Bubuk ini. Ya udah. Bawa balik. Nang ilak ba? Okay. Gimana? Ana. Ibalik say. Ana. Siya. At iso mo ni. Ukang nga pre, sumukang na yun. Yulak. Mamalakan ni may mukha na. Barang dia kay ako na po. Ako may sunod. Barang bagay ako sunod. Ay klaro. Barang bagay ako sunod kay paano ba? Wala. Barang ko. Pre, baltaran sa tagay ta. Ha? Tagay ta. Tara, tagay tayo. Tatagay na, lalak na. Babaitis balok, magdiri ba? Aray tayo be. Babalik ko. Ako paano dyan na pre? Di sige ko para tulis ko. Pandai. Sayo na raman ni day. Anak, lagi, likori. Ipikas, iabot yung til, iabot yung anak. Okay. Kana gid anak. Likori. Isog pa. Ang tang raman ikon. Wa mo kari agi gilingkuran ako rek ni. Mara na ay. Ay giduot. Balik ko. Ikaw. Balik ko. Na nga de. Ya, balik. Ato gyapon. Dik gyapon. Okay, sa likori ha. Pungiro ka tumbarang. Sampag jud mayo yung til. Iyo, isod anak. Kana na, isod. Are, Nakapit lang.
Ana, gira, gi. Nyara. Sakto Atas lagi. gamay. Oh, kana. Iksud pa kayo. Ana, oh. Ana, mulak sa ba? so dato pikas. Oh, ilak ba? Lagi. Dili ka tangkang. Tangay. Tang nagad. Sakit kayo to. Ada. Tagay dai. Ada. Tang-tang abi ba? Tang na siya dia. Tang-tang nga. Ikaw dili ba ito? Ko ay irok. Sabay ko. Ikaw ba ito? Ikaw ba ito? Oh, dapre. Ikaw ba ito? Kuasa ko dire. Gabot ka lingkod. Subscribe lang sa Janwa Mix TV. View na ta sa Janwa Mix TV. Araw mo'y laging swabe.